Yo, what's up mga kanahan? Karon natay ayuhon nga all-in-one Lenovo nga unit. Atong suwayon og ayo kung madabas itong powers. Ang unit mao ni siya. Lenovo F0B4 nga Lenovo. Iyon sa akong client mo blue screen na daw niya. Yun, dili siya ka go through sa yang OS. Atong suwayan kayo kung carry sa powers. So ato ning ukbon ron guys para makita na to kung sa yung problema niya. Dayon, hopefully maayo na to. Sige mga kanahan, ayun sana.
Karon guys, atong i-check kung okay na ba. Siguro okay na tingin. Akong gibuhat gi check na nako tanang peripherals niya. Basta yung RAM, yung hard disk, also ang iyang what you call this, optical drive akong gi-resakit maura gyapon. So karon na found out na nato na ang problema ay kay ang iyang BIOS nga program corrupted ba. So nagkuha ta silang website o BIOS firmware, yun mao to akong i-flash. So atong i-test kung okay na ba niron. So, Jeren, kaya Joke ayag kay series. Update lang sa atong gi-repair ganiha. Successful ang operation doon. Na found out ra nako nga ang problema din niya naa sa iyang BIOS na firmware mura corrupted tingali doon. Moto ga download ko sa ilang website o BIOS firmware doon akong gi-flash. Okay, sa unsaon yun ako ganiya gi-format na nako, gi-reinstall ng OS, pang resakit na nako tanan magyapoy lockboot diyon. Mo to gitestingan lang ako flash nadara man sa siya. So another successful operation. Hopefully napay sunod ani nga vlog repair vlog. Kung na magpaayo din mo, kontakta lang ko. Around Cebu City rasa ko pwede kay naama ko Cebu diyon. Inamigo ra nga presyo, inamigo. Till then, bye bye.